kay tungod sa iyang pagkadangag. Karon medyo mingaw ko diri sa ako ang balay kay ang akong kauban akong gipalayas. Unsay rason nga akong gipalayas? Wala na jud ko kaagwanta sa iyang batasan. Daghan na kaayo mga gamit nga nangabuak, maski akong balde, akong mga plato, ug uban pang mga gamit na ako diri, nangahurot na tungod sa iyang pagkadangag. Pero sa iyang pagkadangag, ako ratong giantos, basin di ay madisiplina nako. Pero pila naman katuig nga nagpuyo siya diri sa akong pader, wala may improvement. Wala may improvement sa iyahang pagdisiplina sa iyang kaugalingon. Pirmi na lang man sablay, pirmi na lang man makabuak, wala may adlaw nga makasala siya sa akong mga gamit. Medyo barato raman unta, pero hinaguan ako ng mga gamit diri. Munang wala nako kaagwanta sa iyang gibuhat kay tungod sa iyang pagkadangag. Ipabit-bit na ko yung mga gamit. Tanan, ignan siya na ako nga, dili na ka mubalik diri kung dili nimo kontrolon ang imong pagkadangag. Kontrolon ang imong pagkadangag.